Hello mga higala, maayong adlaw ninyo diha. Ato ang istoryahan karon kay bahin sa do, does, did. Kumbaga basic English grammar aning atong klase karon bali ani nga video makatuna na to ang paggamit ani nga mga words nga do, does, did. 'Di ba? Simple ra kayo ni siya nga mga words kay importante man kayo ni siya sa English nga gamit pud kaayo sa matag adlaw nga istorya sa kaning paggamit na to sa English language I mean. Bali sa Bisaya pa aning do, aduna o adunay, pagtugot ba kumbaga na pagtugot or buhaton or buhata ang pagbuhat sa usa ka butang or usa ka aksyon. Moibot pasabot aning do, simple ra kay sa duha ka letra do pero ambot pasabot niya buhaton na ay pagtugot sa imong kaugalingon o si bisan kinsa nga mobuhat anang butanga or anang aksyon na. Example, aduna ko'y kuan kanang sa may example na to. I do. Duna kay pagtugot ba ako? I do. Akong gitugot o na ako'y pagtugot. Akong gitugot nimo, namo o sa akong kinsaman nga akong gitugutan nga buhaton nako ang tanan or nga kanang magpakasal ka ba? Bantay kanang I do. So na ako'y pagtugot kung kunin akong gitugutan akong buhaton nga pakaslan ti ka. I do. Buhaton ako ang tanan mo na siya pagbuhat lagi silbi na. Or naabaron kay mga pangutana kung kinsa nagbuhat sa usa ka aksyon o usa ka butang or who did this ana ba mga inanang example or do I need to do this kinahanglan ba nina akong buhaton ni sa do I need to do this or kinsay nagbuhat ana who did that who did this kinsay nagbuhat ani ana ba mga inana nga istorya gamit kaayo ni siya sa matag adlaw nga panag-istorya gamit ang English language kumbaga. So kinsay nagbuhat ani, kinsay nagbuhat ana, ako ning buhaton, buhatan ni ana. Kinahanglan kay English mo sa unta na sa pag-English. Mo na itong istoryahan nato karon diri sa do, does, did. So dili na nato padugayon, pasugdan na nato atong lesson kay simple man kay ni, basic English naman eh. So ato ta sa atong next slide. So here we go. Okay, mga higala, dara to anong sugdan sa pinakaunang slide. Do, does. Okay, so ato sang unahon kung asay mag-una ani kaning do ug does nganong naa may does nganong naay do. So positive form sa ta atong mga example pinaka-example na to is kani ato ang mga subject pronoun nga I, you, we, they, he, she, it. Okay? So ato ang unang example I do. Akong buhaton. You do, ikaw, imong buhaton. We do, kita, atong buhaton. They do, sila, ilang buhaton. So, I need to do this. Kinahanglan ako ning buhaton. You need to do that. Kinahanglan na imong buhaton. You need to do that. Kinahanglan na imong buhaton. We need to do this. Kinahanglan natong buhaton. They need to do this. So kinahanglan ayaw ninyo galimte basta ang subject pronoun, ari ra man na magduwa-duwa og tuyok aring subject pronoun nga I, you, we, they. So mao na siya subject pronoun. Do ang permeng partner na niya. I do, you do, we do, they do. Okay? I, ako, you, ikaw, we, kita, they, sila. So I do, you do, we do, they do. Diri pod sa he, third person. Third person kay example, first person ako nagistorya, second person ikaw naminaw na ko. Yan natay istoryahan laing tao si siya lalaki, siya mo na siya third person singular. He nya third person singular gyapon she babae imong but pasabot. Dayon kaning it abot pasabot niya hayop or butang. Mo na siyang it. Okay, dali ra kay simple ra kay sa sabton. Okay? So number one, he ang partner niya does. Dili ni siya he do ha. Dili siya pwede he do. Dili siya pwede she do. He does. She does. She does make a sound. Very noisy at night. Nana mo na siya mo. Buhat na siya sound ng gabi. Isaba kayo. Okay, nana. Example lang na siya. He does. She does. It does. Para na siya sa mga hayop or butang. Para sa nang sakyanan. Di mo dagan. It does not work. No, it doesn't working. That car, it doesn't working. Sakyan na akong pasabot. So, it does, she does, at saka he does. So, busbo lang na to. There is positive form. Again, I do. You do. We do. They do. You need to do that. Kinahanglan ni mo ning buhaton. Mo na siya ito ang
positive form nya sa kaning he, she, it third person nga singular kay ay mo kalimutan atong third person ako may first person second person akong kaistorya unya kita mag-istorya kung na ako isulting laing tao nga akong gitukoy ba na koy pasabot nga laing tao mo siya third person he lalaki nya she babae nya it basa butang or hayop. So again, mas muna na to, I do, you do, we do, they do, he does, she does, it does. So aritas negative form na pod para mahibaw-an na to ang negative form kay katong buhaton man na to ang katong positive no sa negative form po dili na to buhaton dili no I don't not. So dito para sa nagyapon negative puno ra tag not para mahimo siyang negative. Example, I don't or contracted naman ni I do not. You don't or you do not. We don't. We do not or they don't. Mo na siya sa negative form. Unya diri sa third person gyapon singular he, she, it dili na siya does mo ra gyapon gi-contracted lang ni akong gihimo lang ni contracted form kay does not man ni siya so doesn't. So he doesn't, she doesn't, it doesn't. Pwede man gud sabihin nato nga it does not or she does not or it does not pero kana siya gud kuan kay ba kanang aning by the book bitaw kayo kanang mga native speaker pero sa mga British mga American or mga Canadian Australian di man sila mo gamit na nang does not mo siya kita og mga native speaker ba mo na ilang gamit nila pag istorya English na bitaw permi kay diha mo na ilang mga English speaking countries man na so di na sila magamit ana nila ang ilang gamiton na kaninang contracted form so I don't, you don't, we don't, they don't, he doesn't, she doesn't, it doesn't. It doesn't work that way. So dili na sa mo mabuhat nga ingon ana. It doesn't work that way. Inana. Inana example lang. So I don't dili ko. You don't dili ka. We don't dili ta. They don't dili sila. Na he doesn't dili siya mubuhat ana dili siya busabot ni dili siya mubuhat ba dili siya mubuhat she doesn't he doesn't she doesn't sorry then it doesn't so butangan tog sentence example I don't want to go there so dili ko moadto dito I don't want to do that di na ko na gusto buhaton sorry itong unang example I don't want to do that dili na ko na buhaton you don't need to do that dili na kinahanglan nga buhaton na nimo or we don't need to do that or they don't do that dili na nila buhaton so ina na example di ba he doesn't uh, he doesn't he doesn't do that thing or she doesn't do that thing or she doesn't do this work dili siya mobuhat ani trabaho kay kapuyan siya ana so mo ra ni say positive ug negative form simple ra kay siya di ba paminawon lang nato ato lang para permi nato pa kanang kuan batiman-an nga kaning I you we they do na iyang partner I do you do we do they do unya diri pod sa he she it ang permi partner na niya is does dili na siya pwedeng mahimong he do, she do, or it do. Permente yun na siyang he does, she does, it does. Kaya kung mo ng usbon, wrong grammar na ka. Nyari to sa negative form, I don't, you don't, we don't, they don't, he doesn't, she doesn't, og it doesn't. So punta ta sa atong next slide para mahibaw-an pa nato, masabtan pa nato maayo kaning do, does, did. Simple naman kini sagod kay unya permi pagid nato gamiton sa matag adlaw nga pakig-istorya gamit ang English kay siyempre tanang lihok buhaton naagi tay buhaton kada adlaw naagi tay paglihok kun baga do this do that na so kinahanglan importante kay siya kada adlaw gyud siyang gamiton so kinahanglan may baw-an nato simple lang gaygon dali ra man siya timan-an basta I you we they do basta he she it does unya basta negative form puno ra tag not okay so ato ta sa atong next slide here we go. So there is a past form ani niya kanang humanan ning labay na nabuhat na humanan nabuhat na ang butanga or kanang aksyon na did na siya dili na siya do or does katong do or does present man to mahitabo pa ba kanang karon ba nahitabo karon present dili siya wala pa siya nahitabo ba buhaton pa ana kaning did humanan ni nahitabo na gibuhat na nabuhat na nimo or nabuhat niya nabuhat nila kinsay ni buhat basta humana ming labay na so sa positive form kung saan ako ang pen here we go so dali ra kay ni siya dili siya parehas atong present nga
kuan man to siya kanang naamtoy kinahanglan tug na partner, you, I do, you do, ana man to siya, di ba? Di para sa tong sa he, she, it nga das ang iyang partner, pero dere tanan nga subject pronoun puro ra gyud na siya did, kay human naman nahitabo naman, example, I did, you did, we did, they did, he did, she did, it did. So dali ra kay sa sabton, dali ra kay di na mo kinahanglan timan-an or kuan ko ano pa imo lang hunahon pirmi nga basta human na nahitabo na ang usa ka butang nga gibuhat na did ra gyud na siya, kay human naman past naman. So I did that, ako'y nagbuhat ana, you did that, ikaw mo'y nagbuhat ana, mong naingon ani ta karon ana, mo na we did that, kita mo'y nagbuhat ana, they did that, sila mo'y nagbuhat ana, then they did that, he did that, siya mo'y nagbuhat na, lalaki bot pasabot, then she did that, kay siya mo'y nagbuhat ana, then it did that. So it did that, or sa pa na diha basta hayop or butang ang imong but pasabot ana, kasi ni kaon aning ilaga, so kana iringa ya na mo na siya ni kaon. Example, sa negative pod, ari po to sa negative, I didn't or did not. Example, mo ra gyapon to sa para sa ganina, puno ra tag not sa usa ka kaning sentence na to kay para mahimo siyang negative. I did not, you did not, we did not, they did not, he did not, she did not, or it did not. Pero kapag contracted form, didn't, di ba? Basta mga native speaker sa American English, Canadian, inana, mga native speaker, di na sila magamit na ng did not. Ila nang i-contract ang word para mas dali ba? Nindot sa siya paminahon nga native speaker paminahon. Example, I didn't, you didn't, we didn't, I didn't know, wala ako kahibaw. Na, you didn't know, we didn't know, they didn't know, he didn't know, she didn't, it didn't. Ana, di ba? Simple na kayo, dali ra kayo. Karon ato ta sa next slide kay dali ra man ni sabto ning past kay di man siya mausab. Did ra man gyud siya tanan sa kaning tanang subject pronoun nga I, you, they, I, you, we, they, he, she, it. So puro ra siya did. Ato ta sa atong next slide para sa interrogative form. So dili ta sa question form, do, does, did. Akong pen, wait. So do, does, past, did. So mangutana ganita, basta present, wa pa mahitabo. Do I? Nagsarap kayo na ito buhaton kay kanam ning imong kaugalingon imong tan-o na ni. Ako bang buhaton? Do I? Do I need to do this? Nana ba? Or do you? Do we? Do they? Does he? Does she? Okay, di ba? Simple kayo. Kay basta present, do yun na niya. Does sa third person singular. Does he? Does she? Nana, di ba? So simple kayo. Unya, ato ra gihapon siyang baliktaron para sa tong nauna na tong discussion sa topic na to sa to be verb nga maguna ang to be, then karon inigbaliktad na to maguna na ang kanang to be verb, then una ang subject pronoun. For example ani do I, do you, do we, do they, does he, does she, kay mo ni subject pronoun na to kaning I, you, we, they, he, she. So mo na siya sa past mo dali na lang kayo, wala na tay usbon, puro na siya did I, did you, did we, did they, did he, did she, siya may nibuhat na, ikay nibuhat na, did you, ikaw may nibuhat na. Ana mo na siya, simple na kayo, di ba? I hope guys na mo yung nakatunan ano itong simple kay nga lesson about sa do, does, did, pagbuhat. Sa Bisaya pa kumbaga buhata, pagbuhat. So I hope na mo yung nakatunan gamay ani atong lesson karon, and don't forget to click subscribe for more lessons diri sa English Bisaya TV. So I hope guys na mo yung nakatunan. See you on my next video. Goodbye.